Kuha na akong produkto, gipainom na ako sa akong mother-in-law nga na-sick meter. Anti ko sa una nga, wala ko yung part-time, wala ko kabalo sa akong part-time. Lisa di kayo. Itim, prinda na ako, magula ko sa akong kauban. Mangutang sa silingan, tindahan. May adlaw, ako na si Wen, o karon nga episode, natay kauban si Efren Pellegrino. Pangutanon nato siya nganong natabangan siya sa produkto sa Sante ug the same time natabangan sa negosyo. To 35 square feet ang balay, semi dos Santanas. Ang good news, kung wala ko nag-part-time sa Sante, hindi ko makamotor. Naimpas na akong atong November 15, akong Honda Click 150 tungod ni Sante. Every month ka rebate sa Sante, 8 to 15K per month, part-time, plus ako sweldo na yun. So, Sante na ta. Ang ma-advise sa mga nagtrabaho nga gusto mag-sideline karon. Okay, no? Ako yung advice karon sa mga trabahante nga gusto mag-part-time, palihan ako, no? So, na ako'y ikahatag sa inyo ha, nga mapod niya akong part-time man karon, pwede na ko ni itudlo sa inyo ha. So, ang mas advantage niya, dapat karon na, maka-desisyon mo na para mag-guide ta mo sa part-time nga nagpa-income na ko karon ug nakadakong tabang sa ako 7 years na. So, go na, now na.